Mingon si Jesus niya, ikaw mao si Pedro, ug sa ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan ang kangaan sa impyerno, dili makabuntog niini. San Andres Apostol, siya usa ka mangingisda gikan sa lugar nga gitawag og Betsaida. Siya ang unang nahimong alagad ni Juan nga magbubunyag. Iyang gipaila-ila iyang kaugalingon ngadto kang Hesus nga siya Elio. Namatay usab siya isip martir, kundiin gibitay siya sa ekis nga krus nga pinatuan. Sa Kapernaum, naglingkod siya samtang naningil siya sa upat ka ebanghelista nga bisuwat sa ebanghelyo nga mabasa nato. Gipanudlo niya ang maayong balita sa Judea o sa Ethiopia o namatay siya isip usa ka martir. Sa wala pa siya pungguti sa iyang ulo, misaka siya sa altar, midupa sa Sumala sa ebanghelyo ni San Juan, pagkakita ni Jesus nga nagpanon ang katawhan padulong niya, iyang gipangutana si Felipe, asa man ta makapalit og pan para ipakaon niining mga tawhana? Gipangutana ni Jesus isip usa ka pagsulay. Kahibalo na di ay si Jesus kung unsang iyang buhaton. Gitubag siya ni Felipe, maabot og tunga ka tuig na sweldo para lang mapalit og pan para sa tanan makakakaon. Namatay si Felipe isip martir, kung asa gipunggutan siya og ulo. Apostol, si Santo Tomas Apostol ang usa ka mga disipulo ni Hesukristo. Pag-una, wala ni siya mituo sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Apan pagkakita niya mismo ni Jesus nga nabanhaw na o giawhag siya ni Jesus nga higapon ang iyang gipata siya gamit ang bangkaw. Santo Tomas Apostol, iampo mo kami. Ang imahe ni Santo Tomas Apostol nagagikan sa pamilya ug panay ni Mark Prokofie Cani ug Melchora Galo. Tao nga makabayan tungod sa iyang gugma sa iyang lungsod ug nakig-away batok sa imperyo sa Roma. Giingon nga human sa Pentecostes, nanudlo siya sa Ehipto, Persia ug Babylonia ug
Maria daw nawad-an na mga mata. Pagkakita niya ni Jesus, kami nalipod na haron sa pagpaingon na ngadto. Pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, nagmaya sila ug misinggit ang uban ug husana sa anak ni David. Apan ang kadaghanan ni adto mausab ang nanyagit ug patya siya, ilansang siya sa krus. Uinahan ko tumang kahapdo sa kasing-kasing mo sa pangilin sa pagsaylo sa dili pa ako magantos. Kay sultihan ko kamo nga dili nagayud ako makauban kaninyo pagkaon pag-usab ako. Ug human sa panihapon, ikuha usab niya ang kopa ug nagpasalamat pag-usab sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug miingon, dawata kini ninyo og imna. Nagagikan sa pamilya og banay, Chef Toledo ug Aliego. Jesus kautibo, ang pagtakop kang Jesus. Human si Jesus makaampo, milakaw siya kuyog sa iyang mga tinunan o mitabok sa sapa sa Kidron. Ni adtong dapita, may usa ka tanaman o misulod niini si Jesus ug ang iyang mga tinunan. Si Judas ang nagbudli kaniya, nakatultos nga taga Nazareth. Ako. Siya miingon, pagtubag ni Jesus, misibog sila og nangatumba og ipangutana sila pag-usab ni Jesus. Buot ba kamo nga buhian ko ang hari sa mga Hudiyo? Miingon si Pilato kanila. Nasayod man gud si Pilato nga si Jesus gitugyan sa kadagkuan sa mga pari tungod sa kasina. Angkon nga kasakitan, dihang gilatos o gibunalan siya pag-ayo sa mga daghan. O Jesus ko, gitamay ikaw o gisalikway, nakasinati ikaw. Gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa hawanan sa palasyo sa gobernador o gipapundok nila ang ubang mga sakop sa tropa. Unya gisuluban nila si Jesus og kupo nga dagtong pula ug naghimo sila og ipurong-purong gamit ang mga sagang tunokon. Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo ug gibunalan nila ang iyang ulo ug bugang. Giludan siya, giluhod-luhuran ug giyugbuan. Gibugal-bugalan nila si Jesus pag-ayo. Ang imahen sa Jesus di Pasensya nagagikan sa pamilya ug banay ni Mateo Mecca. Primero nga muuli na akong nganha kanimo. O Jesus nga nasukamod tungod sa kabug-at sa akong sala, kaluy-an mo ako Ginoo. Ang imahen sa Jesus Nazareno nagagikan sa pamilya og panay ni Melba Cola Zamora. Encuentro, ang pagtagbo ni Jesus ug ni Maria sa dalan sa Kalbaryo. Sumala sa tradisyon, nagtagbo si Jesus ang iyang inahan. Doon mo kami inahan ko, ug iampo ako kanunay ngadto sa atong Dios. Ang imahen sa enkwentro nagigikan sa pamilya ug panay ni Don Carlo Lieva Matugas.
Si Jesus nagbitay sa krus. Unya mingon si Jesus, Amahan, pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Ug sa dili madugay, giulan ni Jesus ang iyang isipasinginlan ug gibutang-butangan. Ug upaya ang mga minahal nila sa kinabuhi nga nahabi. El Calvario. Dool sa krus ni Jesus nagbarog ang iyang inahan. Ang igsoon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal, Santísimo Jesus del Discernimiento, ang pagkanaon sa patay nga lawas ni Jesus. Nahibulong si Pilato pagkabati niya nga si Jesus patay na diay. Iyang gitawag ang kapitan o gipangutana kung dugay na bang namatay si Jesus. Pagkadungog ni Pilato,